May adlaw mga igsoon, o salamat, padayon na usab kita sa atong pagtuon. Diya kita karon sa episode 38. Diya kita una sa mga balikon. Diya sa bag-o natong gitun-an, nga pila ka episode, atong nasusi nga si Jesus perfect guide. O puno sa gugma, puno sa kaluoy, o diya sa iyang mga kamot ang tanang mga butang, apil ang kamatayon o mga kalag sa mga tao. Kung gusto ni Jesus nga mahibalik ang kalag diha sa patay nga lawas, ug mabuhi na usab, ang namatay mahimo gayud, kay siya man ang gabuot sa tanan. Mahimo niya ang tanan sumala sa kunon sa iyang gusto, kay siya man ang gabuot lagi sa tanan mga butang. Makahimo si Jesus sa bisan unsa nga iyang gusto, ug wala gay limit sa iyang gaum, kay Dios man si Jesus nga diha sa lawas sa tao. Si Jesus mao ang makagagahom nga walay sinugdan ug walay katapusan. Walay nahauna kay siya lagi wala may sinugdanan. Karon nga episode mga higala, magtuon kita may tungod sa usa ka importante nga gipangutana ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan. Ug magtuon kita may tungod sa timaan nga iyang gihatag sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ug magtuon usab kita mahitungod sa katapusan nga pagtungas ni Jesus paingon sa Jerusalem. Pagpaingon na niya sa dapit diin siya magpakamatay, usa ato pa ang dapit nga didto niya ihalad ang iyang kaugalingon. Ug alang sa mga tawo nga nakabalo sa mga propesiya nga gisulat diha sa balaan nga kasulatan, dili man bag-o nga kasayuran nga magpakamatay si Jesus, kay gidetalye man pagpropesiya gikan sa panahon sa una pang mga tawo. Kung atong mahinumduman, sugod sa sinugdan sa panahon ni Adan, daan nang gipropesiya nga ang manluluwas nga moabot, ihalad niya ang iyang kaugalingon para sa kada usa nga motuo ug mudawat kaniya. Busa dili man kini bag-o, daan gipapropesiya sa Dios bisan pa sa dugay pa nga mga panahon ay makaabot si Jesus dinhi sa kalibutan. Mga igsuon, magbasa usa kita sa pulong sa Dios. May tungod niini nga mga panahon nga pipila na lang kaadlaw nga si Jesus ihalad na dito sa Jerusalem para sa pagpalansang diya sa krus. Basa kita sa Marcos Kapitulo 8, versikulo 27 hangtod sa 31. Si Jesus mipadayon sa paglakaw, kauban sa iyang mga tinun-an ngadto sa mga balangay sa Cesarea sa Filipo. Ug diya sa dalan, ipangutanan niya ang iyang mga tinun-an nga nag-ingon kanila, sumala sa sulti sa mga tao kinsa man ako. Uban lugar si Jesus sa dusin niya ka mga tinun-an, kamulo sila gaadto sa Cesarea Filipo, gaagi sila, na nangutana siya ngadto sa iyang mga tinun-an kung kinsa man ako. Ug sila mitubag kaniya, si Juan nga tigbautismo, mao lugar tubag sa uban na si Juan nga bautista o tigbautismo ani nga panahona, human na siya gipatay, giputlan og ulo. Ug dayon tungod kay si Juan nga bautista gamhanan niya propeta, mo'y sulti sa mga tawo nga si Jesus, si Juan nga tigbautismo. Ug ang uban si Elias, mo'y tubag nila nga si Jesus basin si Elias usab, ug ang uban usa sa mga propeta. Gamhanan niya propeta. Ug nangutana siya kanila, si Jesus lugar, may bali pagpangutana ngadto sa iyang mga tinun-an, apan unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Matod ni Jesus. Si Pedro mitubag kaniya, ikaw mao ang Kristo. Kung atong makita din yung mga igsuon, ug mahuna-huna si Pedro, ang iyang kinaiya, madali-dalion sa pagsulti. Kung dili gani mo huna-huna, kung sakto ba ang iyang isulti. O kasagara, daghan mga sipyat ni ini. Apan din sa pagpangutana ni Jesus, ang tubag ni Pedro, sakto kaayo. Kung gani, ang iyang pagtanaw, ang iyang pagtuo kang Jesus, siya gayud mao ang Kristo.
ang gisaad nga manluluwas, ang gidihugan nga gisaad na sa dugay nga panahon ug karon nahiabot na. O gipahimangnuan niya sila sa dili pagpanugilon kang bisan kinsa mahitungod kaniya. Sa ato pa, tungod niini nga kahimtang, daghan ang ipangbuhat ni Jesus, di ba? Ug dinhi giingon ni Pedro nga siya mao ang Kristo. Giingnan gani niya ang iyang mga tinun-an nga dili sila magpanugilon sa bisan kinsa. Kaya atong nasayran mga igsuon nga daghan nga mga tawo nga nagsunod kang Hesus ug gusto nila si Hesus nga himuon niya hari adto nga panahon na. Apan dili kini mao ang tuyo ni Hesus sa una niya nga pag-anhi sa kalibutan. Kaya ang iyang tuyo mao ang paghalad mismo sa iyang kaugalingon diha sa krus para sa tanan nga mga makasasala. Unya misugod siya sa pagtudlo nga ang anak sa tao kinahanglang mag-antos sa daghang mga butang ug isalikway siya sa mga pangulo ug sa mga pangulong pari nga gadumala didto sa tabernakulo hangtod nga mituha ang templo ug sa mga eskriba ug patyon siya ug tapos sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. Gisulti daan ni Jesus ang mahitungod sa mahitabo kaniya. Daan niya gipaklaro nga sa pag-abot nila sa dapit sa Jerusalem mo'y mahitabo kaniya. Isalikway siya sa mga pangulo, sa mga katigulangan, eskriba, dayon patyon, ug man sa tulo ka adlaw mabanhaw siya. Sa ato pa, agi sa pag-review niini nga bersikulo, nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an kung unsay ilang ikasulti mahitungod kaniya. Kinsa ba siya? Ug si Pedro siya gayud ang una nga mitubag ug miingon siya nga ikaw mao ang Kristo. Ikaw mao ang Kristo. Sa ato pa, ang gisaad nga manluluwas sa dugay na nga kapanahunan gikan pa kang Adan hangtod sa iyang paghiabot dinhi sa kalibutan. Ug ang kinaiya ni Pedro mga igsuon, madali-dalion sa pagsulti. Kung unsa ang diha sa iyang kasing-kasing kasagaran, diretso mahimbawaan sa mga kauban kay musulti lagi siya diretso. Usahay, mga sayop ang gaisulti ni Pedro. Dili siya muhuna-huna kung insakto ba o sayop. Ug naay mga panahon nga pataka rag sulti si Pedro. Apan dinhi nga panahon na tukma gayud kaayo ang gisulti ni Pedro nga si Jesus mao ang Kristo. Mao ang gapaabuton nga manluluwas. Unya misugod si Jesus sa pag-espikar sa iyang mga tinun-an kung unsa ang hapit na niya maagihan. Giingnan sila ni Jesus nga isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Isalikway siya sa mga Parasiyo o sa mga eskriba o sa ilang mga pangulong pari. Gisulti pagid ni Jesus nga mag-antos siya sa daghang mga alantuson. Gipaklaro pagid kanila ni Jesus nga patyon siya apan pagkahuman sa tulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay. Daan na himbaw-an ni Jesus nga siya ang nating karniro sa Dios nga ihalad ug nahimbaw-an niya kung unsang taknaa mahitabo. Nasayran niya kung unsang orasa matuman kini ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa mabangis nga kamatayon. Padayon kita sa pagbasa diya sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 hangtod sa 40. Unya, dihay mga eskriba ug mga parasiyo nga miingon kaniya, magtutudlo, buot unta kaming mutanaw og ilhanang gikan kanimo. Sa ato pabisan pa man sa daghan nga mga pagpamatuod ni Jesus, nakapadaghan siya sa pan, nakauli siya sa mga buta, nakalakaw ang mga bakol, apan nagsulti kini mga parasiyo ug mga eskriba nga gusto pagid sila mutanaw og ilhanan gikan kang Jesus. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, ang usa ka dautan ug maluibon niya kaliwatan mangita og ilhanan, apan walay laing ilhanan nga ihatag niini gawas lamang sa ilhanan ni Jonas nga propeta.
na kung atong masusi mga igsuon, kini si Jonas usa nga propeta sa Dios. Kung ato ganing mabasa sa daang kasabutan, adunay 4 lang ka kapitulo ang gisulat ni Jonas nga gisangay usab sa iya nga ngalan. Ug ang kahimtang si Jonas gisugo sa Dios sa pag-adto sa Ninibe para sa pagpahimangno nga kung dili sila maghinulsol, nasilutan man sila sa Dios. Apan si Jonas wala mo tuman sa sugo sa Dios. Hinuon misakay siya sa barko paingon sa Tarsis. Ug diha sila sa laod, gani miabot ang dakong bagyo nga gikuso-kuso pag-ayo ang barko nga iyang gisakayan ug halos maguba na gani kini. Ug ang mga tripulante niini nga barko nagkaguliyang sila, nagkalibog sila kung unsa ilang buhaton ug nagripa sila. Ug dayon ang natunungan sa ripa si Jonas mo hinungdan. Busa giingnan nila si Jonas kung unsa ilang buhaton ug si Jonas nakadesisyon niya magpalabay diha sa dagat. Ug dayon sa pagpalabay niya sa dagat, gilamoy dayon siya sa dakong isda. Kung atong makita diha mga igsuon, sobra nga pagatiman sa Dios. 3 ka adlaw ug 3 ka gabi si Jonas diha sa tiyan sa isda. Kung atong mahuna-huna, parehas kita kung natay makaon, siguro nga 3 ka adlaw mahilis na. Direkta gani sa atong pagkaon, mula ba yung 1 ka oras mahilis na. Ug dayon atong ikalibang. Apan dinhi nga panahona si Jonas diha sulod sa tiyan sa isda, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, wala mahilis ang iyang lawas. Wala man madunot. Hinuon kumplito diha. O kung atong magsusi diha sa bersikulo, kapitulo 2, si Jonas naghinulsol ug nagampo gani siya sa Dios. Ug dayon labay sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, giluwa siya sa dakong isda dito sa baybay sa dagat. Mao kini ang gusto ipaabot ni Hesus ngadto sa mga parasiyo, iskriba nga nangita ug gusto mutan-aw sa ilhanan. Apan walay lain niya gihatag ni Hesus kanila, maulang ang ilhanan mahitungod kang Jonas. Bersikulo 40. Mingon si Hesus, kay sama nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, ang anak sa tawo usab adto sa kahiladman sa yuta, sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Sa ato pa, gipaklaro ni Hesus nga si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, si Hesus man usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabi, dito siya sa kahiladman sa yuta. Sa ato pa mga igsuon, bisan pa kung daghan na kayo ang ipakita ni Hesus ng mga milagro. Nangayo usab ang mga parasiyo ug mga eskriba ug milagrosong ilhanan gikan kang Hesus. Apan giingnan sila ni Hesus nga usara gayud ang iyang ihatag kanila nga ilhanan. Usara. Maayo unta kung ila na kining makita sa ilang kaugalingong mga mata ug madungog sa kaugalingon nilang mga dalugan. Ug kung ugaling naa kanila'y malumo og kasing-kasing, kung mutuo sila kang Hesus, masabot nila ang gusto ipasabot ni Hesus para kanila. Ug ang ilhanan nga iyang ihatag kanila, mao ang ilhanan ni propeta Jonas. Diya sa libro nga gipasulat sa Dios kang propeta Jonas, atong mabasa nga layasan unta ni Jonas ang Dios. Ug misakay siya og barko, apan gipabagyo sa Dios og dako. Ug aron dili madamay ni Jonas ang iyang mga kauban diha sa barko, nagpalabay si Jonas sa dagat ug gilamoy dayon sa dakong isda. Ug ditso nagmalinaw ang dagat. Apan bisan kung diha na si Jonas sa tiyan sa isda, wala maunsa ang iyang lawas ug wala mahilis. Ug pagkahuman sa 3 ka adlaw, giluwa si Jonas sa isda diha sa baybay sa dagat. Sa ato pa, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi si Jonas diha sa tiyan sa isda. Ug unya gipagawas sa Dios nga buhi nga wala maunsa ang iyang lawas, wala man mahilis. Kumplito kini. Busa gipasabot ni Hesus nga mahisama usab niini ang iyang kaugalingon,
kay ilubong man diha sa lubnganan sulod sa tulo ka adlaw, apan dili maunsa ang iyang lawas. Dili madunot ug dili mahilis. Ug pagkahuman sa tulo ka adlaw, mugawas si Hesus sa lubnganan nga buhi, sama sa nahitabo ni Jonas sa iyang pagawas gikan sa tiyan sa isda. Mabanhaw si Hesus mga igsuon ug makita sa mga tawo nga buhi na. Maura kini ang ilhanan, ang gihatag ni Hesus ngadto sa mga parasiyo ug mga eskriba, ug misulti usab si Hesus nga sulod adtong tulo ka adlaw nga diha ang iyang lawas sa lubnganan, ang iyang kalag makaadto sa kinataliwad-an sa kalibutan nga mao ang Hadis. Kung nasayra nato nga diha sa episode 8 ato kining gipanagisgutan, di ba? Sa paglubunga kang Hesus, ang iyang kalag moadto man sa kinataliwad-an sa bahin sa Hadis. Sa unahan nga mga episode, ato kining masayran kung unsay buhaton ni Hesus dito. Mupadaan pa kita sa pagbasa. Nagpropesiya si Hesus nga patyon siya. Marcos Kapitulo 10, versikulo 32 hangtod sa 34. Ug dito sila sa dalan, nagtungas paingon sa Jerusalem. Sa ato pa, ipadulong na si Hesus, paingon na si Hesus dito sa Jerusalem para sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ug si Hesus naguna kanila. Ug nahibulong sila ug ang mga nagsunod nga hadlok. Sa ato pa, ang mga tinun-an ni Hesus, dayon ang mga tao nga nagsunod kang Hesus nga hadlok. Kaysa wala pa kini sila mutungas paingon sa Jerusalem, daan man gisulti ni Hesus ang mahitabo kaniya. Usa, bisan kini nga mga nagsunod kang Hesus ug bisan ang 12, gakahibulong o gakahadlok. Ug sa nalain na usab niya ang 12, gisugdan niya sila sa pagsugilon mahitungod sa mahitabo kaniya. Siya miingon diya sa bersikulo 33, tan-awa, nagtungas kita karon padulong sa Jerusalem, ug ang anak sa tawo itugyan ngadto sa mga pangulong pari ug sa mga eskriba, ug siya hukman nila sa kamatayon ug itugyan ngadto sa mga hintil. Sa ato pa, gisulti ni Hesus pagbalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Ug dili lang kay kini pa, bag-o niya gisulti hinuon kapipila na kahigayon, ug gibalik na sad niya pagpasabot nga ang anak sa tao, si Hesus mismo, itugyan ngadto sa mga pangulong pari. Itugyan ngadto sa mga eskriba, ug hukman nila sa kamatayon. Ug gani, itugyan ngadto sa mga hintil. Na atong nahinumduman nga sa panahon nga si Hesus na tao sa kalibutan, ang nagdumala sa tibuok kalibutan, labi na gid sa Jerusalem, mao ang mga Romano. Ug ang mga Romano, mga hintil man sila, ug sila mao ang gadesisyon, gahukom kung unsa ilang buhaton dito kang Hesus. Usa nagsulti si Hesus nga itugyan ngadto sa mga hintil. Ug ang mga hitabo, ug siya ilang bugal-bugalan, ug latiguhon, ug patyon, maoy mahitabo kang Hesus. Apan siya mabanhaw human sa tulo ka adlaw. Sa ato pa, gatungas na lugar silang Hesus paingon sa Jerusalem, ug nag-una si Hesus sa iyang mga tinun-an. Ug ang mga tinun-an ni Hesus nahibulong kaayo kay nakabalo sila nga didto sa Jerusalem ang mga kaaway ni Hesus nga gaplano gani sa pagpatay kaniya. Ug ang ubang mga tawo nga nagsunod kang Hesus nangahadlok sila kay nasayod susab sila daan may tungod ni ini nga mahitabo. Kay nakabalita man sila mahitungod sa mga pagplano sa mga pangulong Hudiyo ni ini nga mga panahon na. Ug dayang gilain ni Hesus ang 12 ka apostoles. Ug gisugilan usab niya sila kung unsay hapit na mga hitabo kaniya. Gisultihan sila ni Hesus nga kung makaabot sa Jerusalem, itugyan siya ngadto sa pangulong pari ug mga eskriba. Hukman dayon nila siya sa kamatayon. Unya ilang itugyan si Hesus ngadto sa mga hintil.
ngadto sa mga Romano nga gamando sa mga Hudiyo. Dayon ilang bugal-bugalan, ludan, latiguhon ug unya ilang patyon. Unsa kaha? Matuman ba kini nga gipanulti ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an? Matuman gayud. Tinuod ba nga ang Dios nga tawo mapatay? Atong mahimbawan ang tubag niini sa pipila karon ka mga episode. Masayra nato ang tanan nga mahitabo sunod-sunod niini nga mga episode. Unya miingon si Jesus nga pagkahuman sa tulo ka adlaw mabanhaw. Mabanhaw gikan sa mga patay. Ug mga igsuon, pagkahuman niini nga gipanulti ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an, mipadayon siya sa pagtungas paingon sa Jerusalem aron ihalad alang sa atong mga sala. Mao iyang tuyo sa pag-ani niya sa kalibutan. Mao ang pag-antos, paghalad para sa mga tao nga motuog kaniya. Mga igsuon, si Jesus giluban sa usa niya katinun-an nga mao si Judas Iscariote. Apan kini nga hilas nga gibuhat ni Judas, daan ang gipropesiya nga mahitabo kang Hesus sa mga 1,000 pagani ka tuig sa wala pa mataw si Hesus sa kalibutan. Daan man gipropesiya nga usa sa iyang suod nga higala magluib kaniya ug maoy magbaligya kaniya ngadto sa mga pangulong pari. Ug ato kining mabasa nga mga gipropesiya diya sa Salmo Kapitulo 41, versikulo 9, ug diha sa Zacarias, Kapitulo 11, versikulo 12 hangtod sa 13. Ug natuman gayud kini, kay gibaligya lagi si Jesus ug atong basahon ang mahitungod sa pagkatuman niini nga daan gipropesiya. Basa kita sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 1, taman sa 2, dayon diha sa 10. Duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ug ang mga pangulong pari ug ang mga eskriba naglaraw kung unsaon nila sa pagdako kang Hesus. Pinaagi sa lingla ug sa pagpatay kaniya. Kay sila nag-ingon, dili lang nato iatol sa kasaulugan, kay tingali unya og mahitabo ang kaguliyang sa mga tao. Kay ang balaod sa mga Romano, kung kinsa ang makadalag samo na madumagmang kanila. Busa sa pagplano nila, niini nga mga panahuna, duha na lang kaadlaw, sa dili pa ang kasaulugan, nagplano na silang daan kung unsaon nila nga paagi nga si Jesus madakop nila ug ilang mapatay. Diya sa versikulo 10, unya si Judas Iscariote nga usa sa 12 niadto sa mga pangulong pari aron sa pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. Si Judas nga daan gipropesiya nga suod niya nga higala nga magtugyan kaniya, ibaligya niya si Jesus, mahitabo gyud niini nga panahona. Dili nato limtan mga igsuon nga ang kasaulugan sa pagsaylo mao ang matag tuig nga kasaulugon sa mga Hudiyo isip paghandom sa pagpagawas sa Dios sa ilang mga katigulangan gikan sa Ehipto. Matag kasaulugan sa pagsaylo mupatay sila og karnero ug ang dugo sa ilang karnero ibutang sa palibot sa ilang pultahan. Mo'y gibuhat sa ilang katigulangan pagpatay sa Dios sa tanang kamagulangan sa mga Ehiptohanom sa Ehipto. Apan ang kamagulangan sa mga Hudiyo, wala gayud maunsa, mananap man o tao. Ug gikan sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, maulagi kini ang tinuig nilang kasaulugan, paghandom nila sa dako nga gugma ug grasya nga gibuhat kanila sa Dios. Ang ilang buhaton, gapang-ihaw sila og mga karnero aron dili nila malimtan ang gibuhat sa Dios alang kanila. O gidili alang sa mga Hudiyo ang pagbalik sa bisan usa na lang kabukog sa ilang mga karnero. Usa makapamasin ta nga bisan ang paggutad
niadto sa mga unod sa karniro dili nila mabuhat. Kay gidili sa Dios ang pagbali bisan usa na lang kabukog adto nga karniro. Ug hulagway ni Hesus kining tinuig nga ilang gapatyo niya karniro sa pagsaylo. Si Hesus ang matuod nga karniro sa pagsaylo, nga gipatay aron dili maunsa ang tanang motuo kaniya. Ug si bisan kinsa nga mutago sa luyo sa dugo ni Hesus, dili gayud maunsa. Ang dugo ni Hesus mo'y nahimo nga salipod sa mga Israelita dito sa Ehipto, ug bisan usab kita nga motuo kang Hesus, ang dugo ni Hesus mo'y nahimo nato nga sagang, bulletproof nga dili kita maunsa tungod sa iyang dugo. Sa dihang gapangita ang Pangulong Pari ug ang mga eskriba sa tago nga paagi sa pagdakop kang Hesus, giandamon usab sa mga Hudiyo ang mga karniro nga ilang ihawon alang sa kasaulugan sa pagsaylo. Ug niadtong panahona, naandam ng daan sa Dios ang karniro nga iyang ihalad, nga mao ang iyang anak. Iyang anak ang patyon aron mahimo ang iyang dugo nga mapinadayuno natong taguanan ug makadawat kita ug kinabuhing dayon. Hinumdumi gani kini kun unsa kadako ang gugma sa Dios para kanato. Bugtong niyang anak para lang nga dili kita maunsa sa silot nga gitaganang daan sa wala motuo. Ug samtang gapangita ang mga pangulo sa mga Hudiyo sa tago nga paagi aron ilang mapatay si Hesus, kalitra mitungha si Judas nga gusto mo baligya kang Hesus. Ang pagbaligya ni Judas kang Hesus dili gayud sayop. Kay daan man gipropesiya. Usay makaingunta nga si Judas mo hinungdan niya nadakop si Hesus. Pero sugod sa sinugdan, si Hesus mo iyang tumong ang pag-ani sa kalibutan para sa paghalat sa iyang kaugalingon. Pagpakamatay, ug si Judas mo'y nahimo nga instrumento para matuman kini. Busa dili man sayo, daan gisulti sa Dios nga mo'y mahitabo. Wala mabag-uhi si Hesus ug wala mabag-uhi ang Dios. Daan na himbawan unsang taknaa, rasa, tuiga si Hesus, ihalad niyang iyang kaugalingon. Sa sunod natong pagtuon, atong tunan ang maitungod sa katapusang panihapon ni Hesus, kauban sa iyang mga tinunan, sa wala pa siya patya. Maigsuon, salamat, dinira kita taman.